adlaw sa kong asoy ninyo nga naguluhan ang itlog sa agta. Oy, ngano kaning itlog taon sa agta, no? Aniya, sinuwat king Kuya Jay Badayos mga bata mga kasama. Niya akong asoy, unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Asan man si Rika day saling, ha? Tsama iya nang gitinda ang giloto kong itlog. Ay, wapa oy, ito apa ay. Iya pang gisuod sa ice bucket ang soft drinks. Kay parisan ko nun niyag soft drinks ang isoroy niya nga linong agna itlog. Pamanda! Anananas Rika Oo, ay, naray. nagkapipa na sa ice bucket na gisudla niya soft drinks. Ay, narade. Ato na kong mapa. Asa na ba itong ice bucket nga? Lisodlan mas linong aga itlog pa. Ay, tuwa sa gawa sa pultahanak. Ako tong gitungtong sa bangko nga kawayan. Unsa manak, di ka maglisod ana. Duha ra bagid na ka ice bucket ng dadon mo. Musuro itas pagpaninda, okay ra ka. Bitaw, nagbasig pamaulan ng bukton mong inalsa ng duha ka isbakit. Ay, okay ra ni pa, oy. Napuo naman si soft drinks ang akong gidadin niya, akong gisod ining ice bucket. Unya, ang itlog, usa ka tray, naman po nga akong gilungag. Sige na, oy, arin ako. Sige na. Sige na. Ayaw lang pagsuroy og layuan ng tinda mo ha. bitaw. Diha lang kutas may basketan taman. Naman say daghang mamalit diha. Amping! Ay, Pastilan, nibilib gid ko ining anaka, natumando. Guwapa siya, unya di mauwaw nga manindag itlog. Dali ra ba nga mahurot ang iyang tinda? natural nga dali ra yun kay gwapa man siya. Ang mga ulitaw, bisag wa kutuma, mupalit man yun. Oh. Unsaon nga maayo manggod ning pagkaliwat na akong bataan, guwapa. Unsay nimo ba? Nabahin man atong duha god. Mao ba? Saba ka diha, oy. Sige na, kita manikay sikay na sa tag-ato, oy. Oh. Unsa man na ka? Ano, oy? Oh. Ay, dali ra, God! O nga naman. Dali mo dayon! Ay, Uy. gitawag ka ni Rika. Sige naman ato. Ngano man ka? Ngano man dai Rika? Usa? Kinsi kabuok lang ang susa itlog linungag. Nga, diya sa isbakit? Uy, 30 na kabuok, oy! Usa ka trito akong gilungag. Usa ka tray today, oy. 5 baya na ka tray ang akong gipalit sa merkado. Ug ang usa ka tray mo ay gilungag ni papa nimo aron mo ay imong isuroy sa pagpaninda. Ay, din sila lagi kabuk ang sod ining ice bucket. Ako man nagiukban og ihap. Ba, binuang! Dunay nangawat sa gilungag na kong itlog. Ha! Sakpan ko ni kinsay nagkawat! Kulatahon ka magil ba? Ha! Dila na yun niya, wala mo na lagi. Basta lagi! Kinila ko na akong istory pa, oy. Paglungang lag-usab diha laing itlog ha, kay dali ra jud kain ni mahurot pa. Sige, ato na ko. Oy, dong mando. Uy, bakit ka magkun anak imong pinuti, good. Itagana ko ni kawatan sa kong itlog, day saling. Unsa? Basig dako nga tao ang nagkawat sa lungag kong itlog. Nya, di ko magkasugakod o kulatan niya. Ha! Basig ako pa yan mabunog. Busa ba iron kung daan yung pinuti. Kay oras nga mahibawaan ko kung kinsay nagkawat sa kong itlog. Tigbason ko na lang siya. Kung di na ko makayang ginakong sinawas. Ay, dong mando. Ginoo ko ayaw taon. Ayaw pagpatay og tao tungod las nilungag nimong itlog ag ikawat. Ay, ayaw taon dong mando. Pagkadali ra nahurat sa akong gisuroy nga tindag itlog ug soft drinks, oy. Kay kinsa namang buto ka buok ang itlog akong gisuroy. Ito akong gilungag. Mga dali ra sa kain nahurot. Daywi ka! Dahil si papa ni mo na'y dali at kay basig magkapatay itong tao! Si mama na nagdagan pa imo din. Dali! Si mama ko no. Nga na magha. Nga naman ma. Nakakita si papa away ha? Masali. Ako lang kinak, iyang gipangita sa Wiljon, kay mo iyang gisuspitsahan nga mao'y nagkawat sa iyang itlog nga linungag. Ug tuwa, na'y nagtaas kang pinuti kay iya kunong tigbason. Pero ma, nga na nagkasiguro man siya si Wiljon na nagawat siyang itlog. Ay unya na ta magsultibahin ana kung unsa may rason nga iyan ni gisuspitsahan. Basta tana-tana na lang pagitaog tas papa mo. Iyang giadtos Wiljon sa ila. Apan wa didto, mao nga iyan ning gipangita. Tana! Okay, tara ma. Bidasat, uy. Dili ko gusto magapatay og tao si papa ma. Para itlog lang, mupatay na siya. Tara ma. Ay, naunsa ba ikaw hana? Ako ra ba? O dyan ko pagtuo nga si Wiljon ang nagkawat sa itlog ni papa. Buutan man na siya, good. Naibog maganin ako na si Wiljon. Unsa? Ay, wa mas papa mo, uy. Pero daghan kuno ang nakakita nga nagburdo nis mga lugar nga istambayanan ug nagdalagig pinuti. Asa man ka ni siya, uy. Dito sa tas ilahang Wiljon, wa may tao sila ha. Pero, paita po bida sa ginitawhana. Para 15 ka buok itlog lang ang gikawat mo patay na magtawag. Grabe, hakutok. Asa man ka, Sharon ma, uy. Ang
kuya lang ba kung magasugat siya laing tao niya ikalalis na mao na iyang matigbasan. Ginoo ko itaon Rika, dili lang unta ka na mahitabo nga manigbas og tawo ang imong amahan. Magkunsa naman lang takon mawaha siya. Nagsaling! Uy, hala, Erika! si Wiljo na nagtawag na to Rika, oh. Siya to, tana ma, ato na si Wiljon. Mao pa? Di ka pwede ka sa syudad, Wiljon? O karon ka lang mauli? Ay kaadlawon pa di ay kang namibiyas inyo dong. Uy, ito ko sa kuhigala. Kaya nagsabot ni nga mga apply trabaho sa syudad. O dadahawat na gani ko sa giapilihan akong trabaho. Pag ulit ako, maulay gisugat sa itong mga silingan nga, di pangita ko na ko ni Mando. Iya ko na kong tigbason sa daan niyang pinuti. Kaya ako makulong. Ako may hingip sa ngilan nga may nagkawat siyang itlog. Hala, unya nakauli na kas inyo dong, ha? O panang. Padoong lang ta kung polis amo. Pan, nakita taman mo, maunang gitawag talang mo. Kuan kining Wiljon. Kami na si mama umangayo og pasaylo ha sa pagpasangil ni papa nimo. O kuan na lang tingali ayan ang una papakita ni papa. Mintras init pa kay siya nimo. Mauna dong, muuli-on na me, basig tuan nas Mando sa bay. Ug ikaw, uli nas inyo. Ug kung mubalik sa inyo si Mando, ayaw lang pakita niya ha. Kay adtuon una na mo siya sa bay, basig na uli na to. Mangutan namin niya kung nganong ikaw iyang gipasanginlan nga mao'y nagkawat sa iyang itlog ha. Ari ka, nak, tana dayon sa bay. Ari na mi Wiljon. Ug usban ako. Wa mi magtuo si mama nga ikaw ay nakawat sa itlog ni papa. Ha? O, sige. Ari na mi dong Wiljon. Ay salamat, kay di ka na di ay sa bay, Mando. Ha? Magpasalamat ka tong Wiljon nga wala ko siya makita. Kaya nga naman di ay pa. Mupatay ka gyud eg tao tungod lang sa 15 ka buok itlog linong aganawa? Ha? Ay, dili oy, unsab ka. Kung ako ba siyang nakita, ako lang siyang hudlaton. Ang di nang usabog pangawat sa kong itlog. O, tinood! Mao plano ko nga, kulataho siya. Pero, suod kinako itong namatay ng amahan. Mao nga ako lang siyang hadlokon kung nakita pa na ko siya. Aron di na siya mausabog pangawat og itlog linungag. Mangutan ako pa. Nga na nagkasiguro ka man sad nga si Wiljon ang nagkawat sa imong itlog, ha? Ato kung sa gisulti sa manghod mo, ha? May nakita ko sa nga dako nga tao nga mo'y may abli sa isbakit ug may kuha sa mga itlog linungag. Og dito ko ni paingon sa bayan ni Wiljon. Og pag-adto ko sila, daghan kay mga panit sa itlog oy. Ito sa ilang punuan sa bugtay. Mao nga nakasiguro ko nga si Wiljon kang tawa sa itlog niya iyang gikaon. Ha? Ha? Animal to hala? Ha? Iyang gi kaon ang mga itlog daghan kay mga panit sa itlog sa punuan sa bugtay. Busa klaro kayo, ha? Siya yun. Iya ba kung si Kuya Wiljon ang nakita ko? Unsa? Tarong nga sa pagsulti, oy! Dali, Junior. Unsa Dili, man, ha? dili man si Kuya Wiljon ang nakita. Oh. Dako man to siya katawag. Pero, dili si Wiljon. Kay puti man si Wiljon. Ang nagkuha sa ito nga linungag, dako siya nga tao. Pero, ito man tugod. Unsa? Awa ka ra good pa? Na, makasaka na lang noon og tawa ng mga pasangil nimo. Hala, dako nga tao kunya itom. Hala no, dili ka to agta ang nagkawat sa imong itlog linong agmando. Unsa? Agda ang nagkawat sa akong itlog? Ang miagi atong yung nahibaw nga bibating kadlok si Mando sa niyang nabong si Saling nga basig agta ang mikawa taon sa linungag nilang mga itlog nga ibagbaligya. Ang pananganti si Rika nga ilang anak nga kon mahitabo ang pagkawat kuno nga ang nagkawat usa ka agta muusa ba kani iya kuno tigbason sa pinuti tuon ba nagpalabay lang pila ka adlaw di kawat sa ilang daghang mga linungag nga itlog nga igbabaligya ug matod pa ito mo dako kunong tao ang mikawat na sad sa maong itlog mirombo na yun kini sa dakong punuan sa bugtay hasta buwa ka na kay bugtay man mga bata mga kasama hindi ang supay sa kong asoy kaninyo. Hoy, iuli na, oy! Urbida sa nimog! Hoy! Iuli ang itlog ang ka! Muli ang gusto nga, tunay na may tabo ni mo, ha? Pagugos kami putol sa punuan ng bugtae kay mong ipulan! Lonyong, ila ko ng putlon ang dako nga punuan sa bugtae. Dili kumusugot, ilang tumpagon ang bahay na ni Papa ug Mama. Dili kumusugot at yang. Unsay atong buhaton nga, pa? Asin masuko sila si Lolo ug Lola
kung matumpag ning ilang bay? Siguro yun nga masuko sila. Inigabot nila. Ikan nga ni bakasyon. Ikaw yun ang nagdas ikaw, uy, Darius. Dili gini mo iuli ang among mga itlog hangay mong gikawat! Iuli gini nga wa makuha bisan usa ka buok! Iuli na lang ka na. Sige na, iuli ang itlog nga imong gikuha, Darius. Dili na pwede, ma. Kinakuhaan na akong 20 kabuok. Ako lang gitimo-timo ang 20 kabuok. Ah! Dili gini mo iuli ha? Kun mao! Dili ay! Ah! Ah! Donyong, gisog na nagtigbas ang haligi sabay. Lagaw, Darius. Iuli yung gikawat among itlog! Huwag ihatag na lang kining akong Gawas! tustos. Nahibaw ka na kung usay pirtud, anak. Sige, atuan na yun sila, Darius. Day, Rika. Hunong na, day. Dili na nimo madali og putol ang dakong punuas bugtae. Oy, pinaagi ng pinuti. Ay maluya ka na, day. Day, ayaw na lang, day. Naglagot ko pa! Bitaw, day. Ano na, Ayaw na lang anak ko'y. Basig masukusan ang agta kun imo ng putlon. Oh! Nga na mahadlok pa ko masuko siya! Ha? Kaya kauna-una taong putol ining iyang gipuy-an. Kaya nasuko sa daniya. Kaya kawatan mo siya gitlog. Oy, day, kung gusto ka yun nga putlo ng kahoya, no? Mangita taggabas. Ha? Ako hinay naggabas, anak. Hangtod maputol na. Tabangan ka. Ang maputol ng kahoya. Gusto ka, Wiljon? Okay, sige, tana mo. Mangita tao gabas. Manghuwam tao gabas. Tana mo! Unsa? Mauna pa. Wa na sila pag naog na kus ubos. Maayo hinoon nga nang lakaw sila. Ugwa nila hipadayon og putol ang punuan sa dakong kahoy. Maglisod lang sila og putol sa punuan kung pinuti ang ilang gamiton. Panagasiguro ko nga mamalik sila. Pusa, Darius, pag-atang dito sa ubos, inigbalik nila, ihatag dayon nila ang tustos. Opa. Ako silang atngan. Sige, arisa ko pa. Kay mukaon sa kong itlog. Arisa ko, lami ang ikaog itlog, uy. Pastilaning anaka, kagusto yung muka og itlog sa manok. Sa ragoy ganahan ni anang mukaon. Kita, di gyud ganahan anang itlog sa manok. Gusto ka. Misuway ko ukaon anang itlog. Huwag perting suka na ko, uy. Huwag yun lami. Pero si Darius, perting kusugang mukaon og itlog. Hinaot paunta nga di na sila mamalik paton yung aron sa pagtumpag sa bahay nila ni mama o papa nimo. Gibati ko gyud nga mamalik pa sila at yang. Usa, kinahanglan nga mapuga ni Darius ang pagputol sa dakong punuan sa bugtae. Kinahanglan gyud. Okay, ni Ana. Nakahuwam na kitag duha ka gabas. Mag-atbang ta og gabas sa punuan sa bugtae, Wiljon. Kiling, dong, Wiljon. Ah. Unsa man dong, dili ka masuko sila si papa ug mama nimo. Ha? Kung mabalik na din sa ato nga wa na, putol lang inyong bugtay, ha? Bitaw dong, basig masuko sila ha. Ay, nakasiguro ko nga masuko gid sila nang, noy. Pero bahala nagmasuko sila, oy. Ang gusto ni Rika nga putol ng kahoy at pamanon maginako ba? Tungkol kay mahal wag ginako ni si Rika. Nahigog na man ko niya. Wiljon. Mao na tinuod, Rika. Busa, bahala nagmasuko na ako nga ako magirikanan. Ikaw ang akong tumanan. Di ko makabalibad ni Mugod. Sige, ayaw nilang putla ang punuan sa bugtae, uy, kay dili man sa ko gusto masuko ni mo ang imong mga magpapa tungod lang ako. Sige, iulit na lang ng duha ka gabas nga atong gihuwaman, Wiljon. Iulit na lang, no? Anak! Rika, day. Babalik dili, anak. Rika! Anak, Rika! Iyan naman lang ko nung ipauli ni Doka Gabas nga itong gihiwaman, oy. Di lang ko nung ipadayon pagpaputol ang punuan sa bugtae. Uy. Ay,
Aabe mo, Wiljon, nalipay baya to siya nga nakadungog mismo diya ni mo gyud ba nga ikaw nakagusto og nahigugma kang Rika. Kay kana si Rika, misulti sad na siya namo ni Papa niya Mando nga siya nakagusto og nahigugma sad siya nimo. Ha? Si Rika nakagusto sa din ako nang managsama rin may gibati nang karagabi mato ko sa iyo Hanoy nang mamisita ko Rika ug na siya nga di lang mag-all sa pagkawa sa inyong itlog kay karong gabi magdakog 5 ka tray nga itlog magpalit kog mga itlog ba ug ako ihatag ninyo ng saling ni Mando. Dong Wiljon! Hindi gabi mo lang ma, pa. Pero wa man gid sila mibalik aron sa pagtuman sa ilang tuyo nga ilang tumpago ning bahay ni Lolo ug Lula. Salamat in town nga wa nila gidayon og tumpag kining bahay nila ni Mama ug Papa. Salamat gid kaayo. Nasayop mo sa inyong gituan nga dili na sila mubalik. Nangita to sila og dugang material aron mao'y iputol sa dakong kahoy. Pusa Darius, ugma, magbantay ka gyud sa ubos. Kung mubalik sila, laibaw ka na sa imong buhaton. Pa. Apan, kung dili gani sila mubalik pa, ugma, nagpasabot, nga dili na nila dayunon sa pagputol ang dakong kahoy. Tinuod din bati na ko nimo, diri ka. Imo na ko gisugot. Oh, well, Jun. Gisugutan na ka. Kaya dugan naman sa ko nga may pagtanaw ni mo. Nagpaabot naman ko nga imo kong manguyaban. Gusti na rin, nagpasalamat ko sa agta, kawatang ang itlog ba. Kaya siya mo ginang nahimong tayo-tayan, aron mag-abot ang atong duha ka mga pagbati. Naglagot paghihapon ko sa agta. Ha? Basta ipadayon ko gid ang pagputol sa dako inyong punuan sa bugtae. Day, kawan, kining day, ay na lang ha. Ano laglag din ng among punuan sa bugtae, uy. Total, ni among kuda nga 5 ka tray nga itlog. Ako naman yung giilis ba itong gikawat sa agta. 4 ka tray ra ba yan gikawat. Yagi, lisan ako 5 ka tray. Kanan siya pamugo sa ka tray, di ba? Pero well, Jun, mugara na mong agta kung dili ta mo hatag og aksyon sa iyang gibuhat. Basta, mobalik kita ugma sa punuan sa kahoy. Og ingon ni ini ang atong buhaton, Dong Jun. Oo siya. Di lang una taron manindang itlog. Dili lang una pa. Oy, Kay mobalik ta nga to sa punuan sa dakong bugtae. Ay, anak, ipadayon gyud nimo ang pagputol sa kahoy, ha? Ipadayon yun na to, ma. oy. Apan kung mahitabo nga magpakita siya, aron sa pagpakaypasaylo sa iyang gibuhat, dili tayo padayon ang pagputol sa kahoy. Apan kinahanglan nga ayang ibalik ka nato ang itlog nga iyang gikawat. Rika. Oy. Muntang inyong tanan! Nyara si Wiljon, ma, pa. Siya na kini napaingon din sa ato. Unsa? Mao na day. Ato lang hulgaon ang agta nga atong putlo ng kahoy. Aron ba magpakita si nato ba? Unya, kung magpakita na gani siya, unya, wa si ikailis sa iyang gikawat, o ato siya pasaron, nga di na mo sa pagpangawat. Dili. Kinahanglan nga iya kung iuli ang ihang kinawat. Pero nak. Yan yung nahurot ng kaon ng itlog nak. Unsa pa may iyang iuli kung hurot nak. Bitaw nak, unsaon pa man pag-uli ko nahurot na og kaon sa agta ang itlog. O kung dili niya mabalik ang iyang gikawat, ilisan kina niya aglain. O sa may pangayawad ng ilis niya, Erika? Ha? Problemahon tagyod ng maong agta. Oy. Kwarta ang atong pangayuon nga ilis iyang gikawat nga itlog galinong ag. Kwarta! Oy. Anak, Day, pero day. day, unsaon man niya pag-ilis og kwarta nato, nga lahi man ilang kwarta ikumpara sa ato. Tagalain ba yan na silang kalibutan? Bitaw nak. Kana kay dagko na silang tawa. Klaro kayo. Dagko sa kanilang kwarta. Oh, bahala siyang mangitag paagi pa. Aron mailisan ang gikawat niyang itlog. Okay, sige tara ka mo. Mamalik ta nga to sa dakong punuan sa bugtae. Og magdahatag mga takop sa kaldero nga may atong gamiton sa pagsaba-saba sa ilang gipuy-an. Sa dili pa nato putlon ang dakong kahoy. Tara ka mo.
Kini, dili kay mga takob na kaldero nga itong da para sa pagsaba-saba sa langipuyan. Nagdaa sa tag mga duha ka taro nga basyo. Taro. Okay pa. Ako gamit anang usa ka basiyo sa taro. Daman ko'y nga mubo ka kabilya. Okay na akong ihapak sa taro. Sharo, di sila mabungog diha. Kaya ka siguro man ko ba? Nga daghan na sila agtaang nagpuyo diha. Tagsa tayo ni basyo sa taroday. Ako'y gamit iyo sa ka basyo. Ay, maayo ta kung magawas dayon ang kawatan nga agtada inigsaba-saba na nato tungod sa ilang gipoy ano. Oh, mas maayo mo gawas dayon siya. Og iya dayon tag ilisan sa iyang gikawat. Kay kung dili ganita niya ilisan, dayon nun tag gabas ang punuan sa kahoy nga iyang gipuy-an. Junior ay! Junior! Si Junior ma pa. Siya ka na may agpas na to. Siya to dada. Dagdagan man paingon din eh. Ay, sige padayon lang ta Bitaw musunod na. na siya oy. Sige lang, nakatultol man siya nga tos punuas bugta eh. Sige, tana. Tana, musunod na siya. Tana mo, ito na ta. Pasaling, oy! Pabanto! Ilang mong piano eh. Ngita mo kong takom sa kaldero. Pianon ko. Puya da ka na eh. Junior! Hala! Hala! Ang itong mataw. Siya nang naglingkod sa dako nga patukin sa punuan sa tambis. Ito. Dung! Dali! Migo Junior! Kay gusto kong makig-istorya ni mo. Nakinistorya ko na siya na ako. Siya yun eh. Siya ang kawatan sa akong itlog. Siya yun. Doon na kita sa inyo, Dong Wiljon. Oh, pero sa di mo na magsugod og saba-saba. Tungod sa punuan sa bugta eh. Masaka na ko sa amo ha. Doon ako'y kuhaon nga alistas ba? O sa may kuhaon ni mo, Dong Wilson, o sa kuhaon ni mo. Kay naman tagbasiyo sa taro ug takom sa kaldero dong. Mag-unsa pa man kastaas inyo do ha? Bitaw, ayun na lang sa ka sa inyo, uy. Dali unta na atong tuyo sa agta. Ay, ito may holy water ito. Sa among altar sa taas. Kuhaon ko to. Buhan kung magkinaon sa maganin eh. Kung makigtrokis, ginato ko ng agta ha. Ang nagpuyo niya, sabli ka na to holy water. Ay, mahadlok paguda sila ng holy water. Oh, dili na sila unguoy. Oh, di man na sila linalang sa ngit-ngit god nga mukha og tao. Ay, mga agta Ay, naman na. siguro kung mahadlok yapon sila ini, oy. Mao ba? Kaya di mas sila mga linalang nga naasam tarong ba? Mao ba? Oo, gamiton tang panagang ang holy water, batok sa agda, nakawatan o gitlog. Gusto na ani Wiljon ma, pa. May posibilidad nga mahadlok sab sila og holy water. Busa sige, Dong Wiljon. Inig-abot na to sa inyo. Mulahos mi sa inyong luyo nga to ang punuan sa bugdae. Pabuton ka na mo dito. Sige. Unya na may magsaba-saba ha. Kung maabot ng kadong milyon ha. Hala. Sige. Hani alagitas inyo dong Wiljon. Sige. Lawas mo luyo. Kay musakaw na ko sa taas. Kuha na kong holy water, nga to sa altar. Una lang nga to sa luyo. Sa among bahay. Usaw gid kakagta. Ug ikaw nagtawat sa among itlog. Udong, ganahan magugog mukhaon og itlog, uy. Busadong, muhangyo ko nimo. Badlo nga sila si mama og papa nimo. Ingna sila, nga dili idayon og putol ang dako nga punuan sa bugta idong. Kay, dong, wa na unya may kapuy-an kung matumpag na ang among bahay nga mao ang bugta idong. Sila lang si papa ug mama ang hangyo Nabilagan si Ate Rica. Siya ba gid nasukog maayo si imong gibuhat? Da, uy, mauwaw man kung makikita nila, uy. Mauwaw man yung kudong, uy. Aw, kung mauwaw ka, putol gid ang inyong kawal nga gipuy-an. Ikaw ang pugong nila. Kinahanglan nga imong ilisan tong imong gikawat nga itlog. Lagtol na yun nagta. Dong. Darius ko, dong. Tawgalan kong Darius. Darius tayo imongan. Sige noy Darius, lakaw na yun. At tuwa sila na yun. At tuwa, lakaw na.
Unsa? Ay ula ginyong naa sa ubos ning atong bahay ang usagyod kapamilyahan nga gikawatag itlog ni Darius. Basig ilan ang tumpagon tinibay nga gipuy-an ta. Ilan ba ning mama o papa nga bay dili ni ato? Nagda silag mga butang nga makapabungog nato nga takob sa kaldero og ingon man nagda silag mga basiyo sa lata nga taro. Ako'y kadagtaro. Maluya na ba ko kung makadungog kong naay magsaba-saba? Ingon man sab ko nyong. Si Darius, asa naman di ay siya? Gisugo tunako sa pag-atang sa maong mga tao. Bida gining Darius, uy. Asa naman sa kahato magyabag-yabag. Magkalago, tinga anak ka, uy. Mao gini nagdastigaw, uy. Asa man ka siya at yang? Nadugay mas Wiljon, oy. Magsugod na lang tag-saba-saba, ma, pa. Mintas ay paabot ang Wiljon. Ayaw lang una, anak. Paabutong ka sa Wiljon. Bitaw na. Mao may iyang tugon nga paaboton ta siya. Dari ka! Niya na dahil siya, ma, oh, pa. Sorry kayo, nalalay ko ha. Nagtubag pa ko kadali sa sugo sa lawas. Okay, sige dong. Ah. Sugdan na nato sa pagsaba-saba. Sige. Magdungan nagpukpuk sa kining gidanat ang takog sa kaldero kining taro ha. Sige. Okay, sige. Okay ha? Ah, Magkilap ko. ah. 1, 2, ay, 3! Iyo! Ihonong yung pagsama-saba! Ala! Tungod sa among gipuy-an! Hala! Maluoy mo! Ihonong! Wala! Ala! Itom! Unya dako nga tao! Nagsinggit sa unahan nga ihunong ang atong pagsaba-saba! O kuyog niya si Junior. Uyan na siya tingaling agta nga kawatan. Gusto mo? Siyagin ka na. Mori siya nga agtaga nakawat sa tong itlog. Ala no. Ay! Oh. Pasaylo atawang ko ninyo! Nagikawat ko ang inyong itlog! Kagwapo niya. Kagwapo niya nga pag-agta. Pagkagwapo ka sa agta, uy. Ako tagay ning punuan sa bugtay, ganyan gipuyan. Ug kini sila mao ni ang imong nasad-an. Sila ang imong gikawatan sa itlog. Mauna. Iuli ang among itlog! Pwede na magsukuan ng akong anak na kini. Dalaga na po anak. Bitaw, Dalaga. suko kay ni mo si Rika nga among anak. Hinahanglan gid kuno nga imong ilisan ang mga itlog nga imong gitawat. Tigog, oy! Atirika! Sige lang tutok sa agta! Kasabi na yun siya! Tigbasa siya ng daan mong pilote! Nagsangkiig biya ka ng daan mo! Magtakubog ka diro! Pilote! Anong agda na? Sige na, ikaw na yung bahala niya. Sige na, Tigbasa na yun sa pilote mo lang! Sige na yun! Tigbasa na yun si Darius! Tutok man! Darius di ang imong pangan? Oo, gwapa. Darius ko. Ikaw, kinsay nga ni mo. Ako si Rika. Rika ang akong pangan. Ako sa di akong amahan. Kini siya. Og ako sab ang iyang uyab. Uyab ako si Rika. Day Rika. Pasaylo ako day ha. Ayaw ka malaka. Doon ako ihatag ninyo. Magamit ninyo kini, aron kamo makwartahan. Ay, okay na, uy. Okay na dong, Darius. Gipasaylo ka na namo sa imong sa. Ay, pila ra magutong imong gikawat, good. Itlog ra magutong, good. Okay na to, uy. Day. Upat ka triman din yung gikawat eh. Upat ka trito ya. Plus tatlo pang sa una nga, itlog yung gikawat. Tunga mo to tri. Upat ka tri na og tunga na yung gikawat. Napasayloon na siya. Ano lang pailisya ng yung gikawat, day? Ay, suha, si Papa Baya, uy. Pagkakuti-kutihan, may agad niya, uy. Okay na to, uy. Okay na to. Darius? Okay na dong. Gipasaylo ta na ka. Diri ka. Manugod ka. Lasaro ka oy. Ninyong tanan.
Ikaw ang grabe na sukos kawatan ng agda niya. Karon, kalit man lumuy, uy. Bitaw day, ngano man ni? Aw, klaro na kayos pattern. Si Manang Rika naibog sa agta. Uy. Sige, Ha? ba ini niya ay. Klaros pattern. Sige, Dong Darius. Ito na lang, me. Ay, okay na ito, Dong, uy. Para itlog ra. Dili Okay mahimo. Dili mo nga di ko makailis sa akong gikawat. Muilis di ko ninyo. Pero dili itlog ang akong iilis ninyo. Kay? Kayo sa man yung iilis, Dong Darius, ha? Ang akong iilis ninyo, magamit ninyo aron makwartahan mo. Unsa man ka Ay, na? unsa man na, agda, unsa man na, ha? Unsa Unsa man na. ang ihatag nimo nga makwartahan mi agta? Kaliyot. Kaya kung kuhaon sa bulsa sa kong kalsunis. O kini, magamit ninyo aron makwartahan. Unsa man na, ha? Sana oy. Akong ihatag ninyo ang tustos ni Papa. Uy, idangat ini. Tustos! Mao niya makapakwartahan ninyo. Kining tustos ni Papa. Uy! Ala! Madato may tungod na ng tustos. Ay unsa may buhaton amo ng tostos ha? Agta aron madato me. Bitaw. Unsa man mo sa paggamit ng Darius? Aron nga makwartahan mi, ha? Dong Darius? Dili lang ta dinhi magsulti. Adto ta sa inyong bahay. Adto ta magsulti sa inyo. Okay, sige, tana. Ato tas amo na. Tana ma, pa. Ato kuno tas ato. Mukuyog ba natos Dong Darius? Tana. Kuyog na lang sa damo, Wiljon. Ay lang, uy. Oh. Di ko makuyog ninyo. Ha? Wa ako'y gustong tanaw ng naong sa agta. Lagot ko magtanaw niya. Wiljon? Uy! Ayun na lang og kasuko ni Darius. Good, Wiljon. Butan man siya. Tana na. Kuyog tas amo na. Ay, di lagi ko. Kamu lang dito. Di ko mo ba ninyo, eh. Ala. Ngano man La! Wilson? Uy, mura magnang luod. Dali ka, uyab na ba ito ni mo? Adto, ito, Wilson eh. Ay, musunod na to nato eh. Dali, tana Dong Darius. Ato man ka na sa amo. Tana na. Sige, tana. Iubos ko ni Murika. Klaro kay kang naibog sang tao, eh. Kalagot kay ka na. Suko-suko, magkawatan. O niya, abi kay gwapo man ang agta. Kalit mag kabalingangin. Bahala mo niya, eh. Di ko mo ato na ito. Bahala mo niya. Uy, Ingon ana ang among buhaton. manugal mi bisan unsa nga klase sa sugal. Unya makadaog mi permi. Mauna. Pero, ang magkupot sa tustos ang malugal. Ikaw lang, Nuy, mando. Ang panugal, Nuy. Sugarol mo kay kagnaong, Nuy. Ako dong, Darius. Gusto kay ko ng sugal nga manok. Kanang talis manok ba? Kung sige, karon dayon. Panugal og manok, Nuy. O kining tustos, isudi si mong bulsa. Ayaw gilig ibuwag si mong lawas, aron dili ka mapildi. Hala! O sige. Abi ang tustos, abi tustos. Sige pa, kuyog ko ni mga tusbangan. Uy, hasta ko kuyog sa koy. Sige ha, kay muuli ula ko sa amo. Akong sultihan sila sa mamag papa nga nagkasabot na ta. Ngawa na mo masuko sa kong pagkawat sa inyong itlog. Doon naman kayo sa kabuok manok itatari nga binuhi. Ako lang tatos buwangan. Tana mo sa ling, Rika. Sige na, sige manok. Manok ko tali sayon. Labuk pa, kana. Daog na santa! Hindi ka tulog ng ngitari tapos manupog daog. Awa na, klaro na ni. Makwatahan tayo ni sa ling, Rika. Kadaghan ka na ito, itari ni Manok ka, pildi-pildi. Kadaghan itong kwalta, uy. Napugod na ito. Napugod kayo na ito ni siyang gitari, yung pildi. Unya, pila dutan na ang daog na to. Ito, daghan kayo na. Di bagag mais kong bulsa, uno. Awa. Ato na ipon inig abot nato sa ato pa. Kung pila na ng atong daog. Kanapugod ni. Natong gitari, god, Manok niya. Nya, wala naman misukol. Hadlok silang tanan sa atong manok. Wow! 100,000 kape ng atong daog pa!
Oo, ispoko mo nang napagkasultada niya. Sutsiyot mo tanan suga, sutsiyot. Ang agta nga si Darius kung anada na tuong swerte. Oo, ma. Og abi ninyo, ma. Nakagusto ba ko ni Darius, pero dili mahimo padayunon ako ni pagbatia. Kay dili man may alam sa sagusa. Normal ko nga tao, samtang siya usak agta. Sabahin mo nga kamoy, makadayon at yoy. Mao. Kay kun magdog mo, malata ka sa agta kay sakto mo kayo siya. Oh, good. Karon. Di aljo ko tungod sa punuan ini bugtay. Kung ikaw Rika wa mo padayon putol ini bugtay kay naibugas agta. Ako ibuputol ini kahuya. Inaagis pagdampas ko ining iyang punuan. Kini ay gabsod kagahuya ka. Ihulong! Ah. Ihulong ang paggabas mo sa ligis among bahay, Wiljun! Kung dili ka gustong mamatay! Ikaw! May kinaya ka! Naglagot ko mo agtaa ka nga Darius. Ha? Kay naa na ibog ni mo si Rika nga akong uyab. Busag kong pagong ko ninyong gipuyan. Or manglayas mo din sa among dapit. Nahibaw ko kung unsa imong gibati, Wiljun. Nangabubho ka na ako. Kay si Rika nga imong uyab, naibog na ako. Mao na! Kung gusto kong mawaga rin sa among dapit. Di ko gustong maibog ni mo si Rika. Di ko gustong mailog ni mo siya gikan ako. Wiljun, ayaw ipaswabi ang naghingapin mong pangabubho din ako. Kay dili mahitabo nga ilugon ko si Rika diha nimo. Oh, Sumagod. Dili ka buta, Wiljun. Nakakita ka na ako kung unsa ko nga klasis pagkatao. Agtak ko. Samtang si Rika, usa ka tao nga kalibutanon. Busa, dili mahitabo ang imong gikahadlukan. Kay sultihan pa lang ka. Bisan pwede pa nga maangkon ko si Rika. Dili ko kanabuhaton. Kay ako, wa yung kuy gusto ni Rika, bisan gamay. Darius. Mao ka na. Samot na. Nga dili mi pwede susag usa. Kay ako agda. Unya siya, usa kalina lang nga kalibutanon. Rika, magod. Ibog kasi mo. Wa siya makagusto na ako, uy. Nakadaig lang siya sa akong kagwapo. Sabi ha. Gwapo manggod ko. Sa din ako, nga nagwapo ko. Sabi ha. Di mo ilogo si Rika gikan ako. Ay di, lagi. Oh, promise, promise, oh. Promise ka Sige. ron. Ayaw lang ipadayon ang imong gibuhat. Bay, intaw ni sa akong lula ug lulo, uy. Masuko yun to. Inibalik nila nga tumpag na ang ilang bay. Ay, huwag magbuta ako kung putlon ko ba ni. Ay, Kabibit tag-iya ining bugtay. ay pastilon, uy. Dili lang tang maglalis bahin na ana. Laygay na. Ay, Mahurot ang atong oras sa atong isina pagdugay tag istorya. Sige, lakaw na. Adua si Rika. Nang luod na ba ito nimo? Kay wa ka na kuno mo adto sa ila. Lakaw na, Wiljun. Adtuan na si Rika. Nagkanaog ka sa surprise kay mo gipustahan. Ayo, lagi na ka. Balik 500 pesos akong gitaya, uy. Masyaw. 5 ka-asal akong gitaya. Ang tag-usa tagatos. Gawas na yung numero nga akong gitayaan, uy. Hindi na ko insulti ko sa numero kay Akin din itong mando. Ako na sa'y tangkil anang tostos sa abtabi. Ako na sa'y taya og masyaw, be. Oo, dahil saling. Dili lang na ako. Pero mamintihog tayo kay basaw niya. Di na ko suklag asir. Maog yun. Daghan na gito o taong kwarta pa. O pag hindi mo sa kasimana, naghupunta sa tostos. Pero daghan na kayo taong kwarta. Hindi na, lain pa'y ato ba? Si Wiljun ba nga imong uyap? Wa na lagi sa pakita ni mo, no? Heda, amaw, magtutuhan na ma, uy. Nangabuposes agta nga si Darius. Matod pa ni Darius. Iya ko nang gisugo si Wiljon nga paniyon sa ato. Pero ang amaw ay hangtod ka rin. Huwagin mo anhi. No, halos siya. Ay, kinikining nak-nak. Ikaw na lay pakita ni Wiljon nak to. Naiubos ba ito sa ni mo nak? Kay nakadungog man siya og tabi nga ikaw, naibog ko ka sa agda. Aw, tinuod bitaw nga naibog ko ni Darius. Ala. Kay gwapo man siya. Pero naibasad pa pa, uy. Nga dili mi angay sa usag-usa. Tawagod ko. Nga samtang si Darius agta. Busa, dili ko pakita niya. Pabuton ko nga siya ang muanhi dis ato. Kung dili siya maanhi, aw, bahala siya. Rika. Pa? Mau ka na, Darius.
Duha ka semana ra ang tagal sa ilang paghupot sa tustos. Uy, Kay human sa duha ka semana, mawa na ang bertud sa tustos. unsa di ay pa? Duha ka semana rin ang tagal palunyong. Anak, Busa Darius, pahibaw sila. Aron paspasan nila ang paggamit sa tustos. Aron inig-abot sa higayon nga bawion na nato ang tustos, padato na sila. Akong paibawon sila si Rika. Adtuon ko sila karon dayon, Matyang. Padunyong. sige Darius, aron inigabot sa adlaw nga mawa na nila ang tustos. Mahimo na silang pinagakwartahan dining dapita. Lakaw na Darius, kay kami si Papa mo, manglakaw usab kami. Mangita mi ubay nga ato unyang kapuy-an. Kay hapit na raba mo balik dinhi sila si Lolo ug Lula mo. Ma. Sige, adto na ko. Muadto ko silang Rika. Makikita ko nila. Unsa? Mao ka na, Darius. Daghan naman may ugwarta. Aw, mahimo na namong iuli ang tustos. Mau na dong. Ay basi gamito na niya sa imong mga ginikanan dong. Di ba, dahil saling, di ba no? Ikaw dong, Darius. Amo na lang iuli nimo ang tustos, ha? Pupusan lang ninyo ang libiling pipila ka adlaw nang, Noy. Mintas wa pa moabot ang tagal, pahimuslin ninyo ang birtud sa tustos. Pero, human unya mapupus ang tagal, may ihangyo ko ninyo. Labi na nimo, Rika. Unsa ka na, Darius? Muhangyo lang unta ko, nga matag Domingo, hatagan ko nimo og 5 ka 3 nga itlog dinong ag. Kana kung pwede. Oy! Way problema doon, Darius. Humanon niya mapupos ang tagal sa among pagkupot sa tustos. Magpatukod mi og poultry sa manok. Aron, dili na maputulon niya ang among pag-supply ni mong itlog sa manok. Salamat! Salamat, Rika. Taod-daod na biya kung wa na makakaog itlog linong agday. Oh, mao ba? Sige, karon na yun. Magpalit mi og napo ka tray nga itlog, ha? Among lungagon ug among ihatag nimo. Mao ba? Salamat! Salamat, day Rika. Salamat yung kaayo. Kay dugay na kay kung wa na makakaon og itlog. Uy, kadaghan mo na ng daan ni mga itlog sa manok mong Darius. Bitaw, unsa man, nangawat ka na sa og itlog sa manok, ha? Wa, uy. Si Rika'y naghatag na ko anima, pa. Iya kong giluan og dagang itlog sa manok. Matagbaw di ko kaon ini ron. Kay taod-taod na kung wa na makakaon og itlog linong ag. Ay pastilan, nasuod na yun nimo ang babae na nasukop nimo sa unan, no? Opa, ugani, si Rika, nakagusto man ako, pero dili lang ako siya tubayan, inirang itlog sa manok ang akong tuyo niya. Salamat kayo, Derika, nga wa ka na masuko na ko, day. Nunsa ko? Nasuko bagog ko nimo wa man. Ikaw rin wa magpakita na ako. Pinagabubuo ka sa agtaw. Sorry kay day. Pero karon nagsabot na gid ko ba? Sayop day nga akong papangabubo. Agtago siya niya ikaw tao. Busa di gid mahitabo nga magkadayon mo. Oh, naaraman di ay na. Busak Wilchon, ay na pangabubuo ni Darius. Kay si Darius, way gusto na ko bisan gamay. Ang itlog lagi iyan tuyo na ko. Mao ka na, Will Jun. Itlog ray tuyo ko ni Rika. Oh, Darius. Ha? Dili na na lutuon ning 5 ka tray nga itlog dong Darius? Imo na lang ning dadon nga hilaw pa? Oo, day Rika. Maikog naman ko nimo, uy. Nga ikaw pa'y muhatag na kong itlog. Unya, ikaw pa'y muluto. Ya, hilaw pa ba na? Di mo na sayupon hilaw mo na. Ha, Darius? Dili, uy. Ako nalay mulungag ini. Oh. Dadon ko ni, unya, akong lungagon dito sa amo. Hala, nindo tayo suyada. May padong na Diyos. Mag-practice kag lungag itlog. Sige, maayo noon. Aron dili na mahago og lungag si Rika. Sige, day, Rika. Adto na ko. Og salamat ining itlog, ha? Akadit lang, Don Darius. Iniguman nimo og luto ba o lungag sa itlog? Hati ko diri sa amo, pi.
Sige na, Dong. Hati ka og linungag ni mga itlog, ha? Uy, nga nung magpahatod man kaday, ha? Wait kay, gusto man kong mukaon si mga itlog. Dili natapos akong asoy ninyo ning simnaw na nga naguluhan. Ang itlog sa agta.